Super crunchy. Hi guys, so karong adlaw guys kay nami sa kuan sa bundok. Mangita mig sigarilyas. Kaban nila akong manghod gol. Niya sa gol. Na akong manghod diri. Ito. Halos oh. Tara. Black color oh. Kanding siya deh. Pakita sa kamera. Ito na. Kinatagdag ko yan. Ngumig sigarilyas guys namin sa kuan sa kan man lang hampang masura diri. So murag liplong. Murag chuy forma guys oh. Magdalan ba. Nami dito guys kay nananda man may dito ang kuan. Dito ang kuan handa. So gimingaw may gimingawan may so ang mig sigarilyas. So transition do yun. Isa prank kunya ra di ay. Gol ayo dia gol. Pikas agi oy. So ni Andy des dagol kay basig ni bayabas. Nay bunga wala. Ay kana sobra. So hapit tayo guys, hapit namin sa kuan sa punuan si sigarilyas. So gauna na si Digol guys kasi may pinahan gid kay mukha og sigarilyas good kay. Uy. Ha? Oh, so na. So balay din sa mong kuan guys sa mong tita. Ay kanang igsoon sa kumama. Dira ka nang dala na. Oh. Oh lagi ay dira oh. Dira. So nindot pud diri guys niya napoy punuan sa kuan sa coronavirus. To. So diri guys kay nay mga bayabas pero wala pa nang hinog pero hapit na. So nindot kay diri guys okay chiki ba. Maangas kayo. So na may diri guys sa transisyonan sa nako. So na may diri guys sa punuan. So pakita gol ka kaon. Kausak mo. So na lain nung lasa god. Tudag ko. Sumukat-kat ko sa scene guys. Wait for me, I'm coming. Ha? Ako lang. Di ka kabalo mo na og buanga ka. Yasa ay tradisyonan sa nako. So ay so na ako sa babaw guys. So sinisin. Uy daghan na hinog guys. Pag last time nang hinog dire kay di pa hinog. Pero karon na hinog na. Tawa guys, tawa lang ni guys. To. Amor dyan. Napagyo diri oh. Napagyo diri. Stack on you. I never you allowance all day. It's a long way. Dagan-dagan na goal kaya tagan to. First bite of the day. Tiluan din nato. Super crunchy. Tawa guys. Dut kita naon gid sa ilo kay murag mangga ba pero ang animal kay nadiri murag unggoy. Oh. Hi gol. Anam kamot ba hi. Hi. So kadawog mo to murag unggoy. Nanisyon ako kaya ako mangwa pagulagan. So why guys, so dagan-dagan ako kuha guys pero daghan na gini siya guys. So ako mo tilaw ko gusa guys, tilaw.
Nyara episode kay guys. Ana na. Kana kana. Yan na pa dito. Napa akong mangod din ang uwa. So atong let's have a try. So napilian ako nga tilwan guys kay ni kay kuan ka ng yelo na siya ba. Ay kanang orange o ay red na. Nawa. Look at the texture of a gorilla. Ang in English anong sigarilyas guys kay gorilla. So tilwan na to. Hinog siya guys, lami yun. Pero mas lami ni og ni asin. Dagan pa yung mga prutas ni guys niya. Na sigarilyas. Na mga lubi, na avocado, na tambis, na pa sigarilyas diyan ay nangka. Sa ubos na orange. So manawag sa ko guys. Transition muna yun pa. So guys, manami din may pangwa sa sigarilyas guys niya. Karon kay mga uli na ta guys, mabalik na mi sa pikas. Bundok kay basig luto ng lechon niya para makakaon na mi kaman makauli na. So please kanang kung ganan mo sa akong vlog guys kay please subscribe. Mura gid kong kuan. Nya ako manghod guys kay gawna na traw. To. So mamauli na mi guys, bye. I love you so much to sa situation din. Mamauli na mi. Bye bye. Bye bye.